Inaapaw? Itzel! May katiman! Kuya daday, Anak, ang pagnya ati chat ni mamunay, bagsak ka mo dyan titis yung timatatay. madimot daday, kamuk ka, kore na aming answer ko jay. Aw? Sure na? One daday, Ang niya tagi question ni mamyaw. 2 plus 2, O, niya ti answer mau. lapu-lapo, Di sumarunaw. 3 plus 3 daday, Anya ti answer mau. Christmas tree, O, di sumarunungay. 4 plus 4, O, niya ti answer mau. Singapore, Niya pa di may isang question na. 5 plus 5, Niya ti answer mau. Magic 5. Magic time! One daday, Ay na, anak. Nasuma lang nga bagsak ka. Kamali ajay. Apay ta magic 5 din yan, sir mo, anak. No 5 plus 5, anak. Ti answer na, voltis 5. Anak ka ng pu. daday, dana kon. Nay. Mayat ka nagtanda ka. Amo manak, kuna ni Ma'am yung tatay nagsabat kami, nakalalaing kagayam ka notis pilang. One daday siya kay. Maning-manilang daday, no spelling, ditungtungan. Wow! Sigurado ka? One daday. Oh, sige manggarad anak, tistingan ka man. Oh, ispiling ang manggarad iti apple. Nay, kaya nagsawat na likun daday. Ano? Anya nga apple daday. Aji kulay red, wino aji kulay gray.